Nadugangan og duha ka mga barangay ang nadeklarar nga drug cleared sa nga barangay sa Dakbayan sa Talisay. Si Femari Dumabok sa report. Giila ang barangay Biasong ug barangay Haklupan nga duha sa labing bag-ong barangay sa Dakbayan sa Talisay nga deklarar nga drug cleared. Nakabot kini atol sa tigom sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing. Mato di Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga maghuwat na lang sila sa formal nga pagpaybaw niini. Hopefully pag makakomply na through the efforts sad sa ato ang mga barangay officials and LGU, DILG, hopefully ma-declare sa niya as drug-free. Laing gipaybaw ni Caballes nga gilihok na nila karon ang mga rekisito sa Barangay Lawaan 1 ug Barangay San Roque aron madeklarar usab nga drug-cleared barangay. Kaya after analyze ang ato ang monitoring to ensure nga kining mga tawanan nga ni-graduate dili na mo balik sa ilang gibuhat before, no? Samtang nalakip na sa mga programa sa Talisay City Hall ang livelihood program alang sa kanhi gamitan sa ilegal nga drugas. Matod ni Filipa Solana, pango sa Talisay City Social Welfare and Services, nga abagan ang mga nakarecover nga gikan sa pagkagumon sa ginadiling drugas, lakip da ang ilang gikinahanglan matag adlaw. Ang atong mga drug surrenderies adto, cash for work, livelihood assistance program, mga training nato sa TechBook, kay doon naman po tayo mga program register sa TESDA nga mga vocational training. So ato sa silang involved po ng ato mga drug surrenderies. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.